Pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siya pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siya isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga tuwa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Kani mga igsoon ang atong pagaisgutan karon, napo ni siya parallel mga igsoon. Sa Luke 11:9 to 10 napo dito mabasa katong same nga atong gibasa karon mga igsoon. Sa dili pa ta magpadayon, magampo sa ta mga igsoon, mga itagiya sa balahang espiritu. O Dios amahan nga labing gamahanan, dalaygon ang imong ngalan Ginoo Lord sa walay katapusan. Salamat Ginoo Lord sa kalampusan na usab nini nga kagabion nga natapos ang among mga pag-ampo, among gitugyan kanimo. Og Lord, katong mga kaigsunan nga wala makapadala sa ilang mga prayer, among pag-ampo Ginoo nga ikaw man Lord nasayod sa mga problema sa matag usa. Among pag-ampo nga ikaw Lord ang magatagbo, magatabang sa mga problema nga Lord sa matag usa Ginoo, labi na sa ania karon naka-appeal Lord sa among prayer meeting Ginoo. Ug sa among paghisgot sa imong pulong, imo ang Lord, ang imong balaang espiritu Lord, ang kinatibuk-an magagiya, mag-andam kanako Ginoo nga imong instrumento Ginoo. Og Lord, andam usab ang mga katawhan Lord nga ang imong balaang espiritu tabang usab kanila Ginoo Lord God, ang ilang espirituhanon nga mga mata Ginoo. Ikaw mag-aabli Ginoo aron Lord nga masabtan og masulod gayud sa ilang una kasing-kasing ang imong gusto nga ipaabot sa matag usa karon Ginoo Lord God. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan lamang sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen ug amen. Amen mga igsoon. Gamay nga context nato mga igsoon sa Mateo 7, nining atong nakita nga makabalik pa ta dito sa Mateo 5 mga igsoon nga dito din si Ginoong Hesus misaka sa buntod, dayon nag-alirong kaniya ang 12 niya ka mga tinun-an mga igsoon. Nya katong nga panahon na nagisgot din siya mga about sa mga bulahan. Bulahan ang tao, bulahan daghan ang dimensyon hangtod din ang mga balaod o hangtod din nga niabot ta diri sa atong gihisgutan karon, atong pagahisgutan karon mga igsoon. Og mga igsoon, sa atong uhaan nato kuan mga igsoon, adunay sambingay, mura siya story gyapon mga igsoon. Sumpay sa atong parallel aling nga verse mga igsoon, ang Luke chapter 11 atong adtuan mga igsoon. Giingon nga ni Luke chapter 11. Magian na to dinhi mga igsoon ang parallel sa atong gisgutan sa Mateo 7. Mateo 7. Sugdan nato sa chapter 11, 1 paingon sa 13. Giingon nga ni usa ni ana kahigayon nag-ampo si Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usas sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo. Sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, kung mag-ampo kamo, ingna, amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Sa verse 5 din mga igsoon, gingon nga ni, ug mingon si Jesus sa mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi, ug mingon kaniya, bay, pabaylo ako og tulo ka buokpan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako ikapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan ang pultahan ug ako ug ang akong kabataan nanghigda na.
Busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug mohatag kanimo pan. Apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw og pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin kun siya mangayo isda, umuhatag kaniya tanga kun mangayo siya itlog. Bisan pa sa iyang pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. So makita nato mga igsoon nga naahyapon gibalik diha ang giingon nga pangayo, pangita ug panuktok. Nya makita nato nga sa verse 1, klaro man diha ang gipangayo sa tinun-an ni Ginoong Hesus nga tudluan siya sa pagampo. Ug ang gitubag ni Ginoong Hesus giagi niya sa bingay ug sa verse 13 gimension niya nga ang amahan nga to sa langit muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. So ang pagampo dili gyud ato mga igsoon. Klaro nga ang balaang espiritu mao ang gitudlo sa amahan nga mao'y atong magtatabang. Kay mo may gipangayo sa tinun-an ni Ginoong Hesus. Ang gitubag ni Ginoong Hesus giagi niya sa bingay ug nitong didto sa verse 13 nga ang balaang espiritu kinsa to mangayo sa balaang espiritu ihatag sa Dios. Muna sa atong prayer dili kita ang balaang espiritu mo'y nagiya kanato sa atong mga pagampo. Og napoy same ani nga story mga igsoon giagi gyapon sa bingay ni Ginoong Hesus. Akong tanawon sa Lucas 18 gingon nganhi uno paingon sa 8. Sinsya kay mga igsoon kay tag-as kini nga mga sugilanon. Gingon nganhi unya gisugilo ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mingon ang byuda, "Tabangin taon ako batok sa akong kaaway." Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan miingon siya sa iyang kagalingon, "Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsigi man og samo kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod kay kun dili ko kini buhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailog." Ug mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti niadtong daotang huwes. Karon dili ba ang Dios maghukom? Dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat nini. Apan makakaplag ba? Kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. So makita nato mga igsoon nga ganina about sa higala nga gisamok sa iyang higala aron mangayo. Dayon bisan siya dautan nihatag na lang siya. Maupod karon sa atong gibasa nga dautan siya nga huwes maghukom pero iya na lang gitabangan, gitagaan na lang ni justisya ang byuda nga nagpakitabang sa iya kay nahasol na siya sa sigig balik-balik. Pero atong Ginoo dili ingana ang kinaiya sa atong Ginoo. Maluluyo ang atong Dios, muhatag siya og maayong mga butang. Unang mga igsoon sa atong pagpangayo, sa atong pagpanuktok, sa atong pagpangita, dili kita magduha-duha, dili kita magpanuko, na kitay confidence sa atong pagampo, na kitay kumpiyansa. Ang kumpiyansa mga igsoon murag lahi ra gid siya kan lawom nga meaning sa confidence ba kay di ba kung atong binaysayon gyud na ay kumpiyansa ang tawhana, di ba? Ang kumpiyansa murag lahi gid siya meaning sa confidence. Pero mo man gyud atong naandan nga ang confidence kumpiyansa. So
kumpiyansa ta sa atong mga pag-ampo nga ang Ginoo mo tubag gayud sa atong mga pag-ampo. Ato nang i-develop mga igsoon. Dili ta magduha-duha, dili ta magpanuko, pagduol sa Dios. Kay ingon siyang pulong sa Hebreo 4:16, dili kita magpanuko pagduol sa trono sa Dios, din ang grasya dinhi madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan mo nang confidenta sa atong mga pag-ampo. Kay gusto sa Dios nga sure gid ang atong pagduol kaniya kay ang muduol, di ba? Ingon sa pulong sa Ginoo sa Hebreo ra gyapon 11, ang muduol kaniya dili muduol diha sa pagtuo, dili magduha-duha. Amen mga igsoon. Ug mga igsoon, tuuhan pud nato, confidence pud ta mga igsoon, kumpiyansa pud ta sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga gihuman niya didto sa cross. Kay ang tanan niyang kung ato nang gidawat si Ginoong Hesus nga Ginoong manluwas, ang iyang mga kabubuton sa atong kinabuhi iya ginang ipatuman mga igsoon. Ikaduhang Korinto 1:20 giingon nga ni Ikaduhang Korinto 1 paingon agingon nga ni 19 paingon sa 22 ingon nga ni kay si Hesukristo ang anak sa Dios nga giwali namo ni Silas ug ni Timoteo nga naha kaninyo. Dili usahay oo ug usahay dili, apan diha kaniya kanunay gayod nga oo. Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayod diha kang Kristo. Tungod nini moingon kita, amen, pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Ang Dios gayod ang naghatag kanatog kasiguruhan diha kang Kristo. Ang Dios mao gayod ang nagpili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong mga kasing-kasing ingon nga pasalig pag sa muna atong sa atong pagampo confident ta, walay pagduha-duha, sigurado ta labi na sa atong gituuhan sa gibuhat ni Ginoong Hesus mga igsoon. Nang ingon sa pulong sa John 15, ang magpabilin kanako singin diha kung magpabilin kamo kanako ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Mao na ang giingon ug sa 15 John chapter 15 verse 16 giingon nga ni dili kamo John chapter 15 verse 16. Okay, sakto dai. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. So mao na ang atong confidence atong pagampo mga igsoon. Kani nga mga atong basa karon mga igsoon dako kini katabang nga madasig kita labi na sa atong gipang-agian karon nga mga lain-lain nga sitwasyon mga igsoon. Ingon nga tanan man ta may mga problema. Ingon po sila buang ra may ulay problema. Problema gyapon ang buang mga igsoon. Asa siya magkakuha pagkaon mga igsoon. Og mga igsoon kinahanglan nga confident kumpiyansa pud ta mga igsoon sa amahan, sa Dios amahan, sa kasing-kasing sa amahan. Nga naman mga igsoon, atong balikan ang atong gibasa kaniha. Gingon nga ni, kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siya pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo sa isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa ka ang inyong amahan nga tuwa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. So klaro gid kayo mga igsoon nga dako og taas ang atong pagsalig, kumpiyansa, confidence di ngadto sa Dios amahan. Nga mohatag yun og labaw pa sa mahatag sa atong mga amahan nga kalibutanon. Muna gingon kanang katong sa kanta gani nga ganahan kaayo ni Nanay Ching. Pirmi po nako ni kuan paminawon katubang when you don't see his hand, trust his heart. So
Muna ang atong kung dili na to makita ang mga kamot sa amahan sa ligi ang iyang kasing-kasing nga doon na gid siya maayong katuyuan sa sitwasyon nga atong gisagubang. James Santiago 1:17 ang gingon nga ni, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Klaro mga igsoon nga wala gyud wala gyud mali nga gibuhat ang Ginoo. Dili kita makaingon nga sipyat galing ang Ginoo aning porma niya sa akong kinabuhi. Dili mga igsoon kay dili gayud siya mausab. Dili gayud magpakitag landong sa iyang pagkausab sa iyang mga plano ug katuyuan sa atong mga kinabuhi. Ang tanang maayong gasa, hingpit nga gasa, perfect nga gasa gikan kaniya mga igsoon. Muna nga ingon sa 1 Pedro 5:7, cast all your cares upon him for he cares for you. Sa Bisaya pa itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Magsoon. Ingon sa Salmo 68:19, ingon nga ni dalaygon ang Ginoo nga sa adlaw-adlaw nagpas-an sa atong palas-unon ug nagluwas kanato. Magsoon dili lang kita ang nagpas-an sa atong mga problema, ana usab ang Dios Amahan nga nagtan-aw kanato, nagtabang nagatiman kanato. Muna ingon siyang pulong tugyan nato sa iya ang atong mga burden, ang atong mga kabalaka. O atong isangon ang iyang yugo nga gaan, ba mo nagingon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. O klaro kayo mga igsoon sa Roma 8:32. Gingon nga ni Roma 8:32, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Muna mga igsoon, pirmi na ginato na mabalik-balik magamit nga verse nga dako kay ni mahatag nga pagdasig kanato nga kaya man gani ihatag sa Ginoo, ihatag sa Dios ang pinakabililhon kayo niya ang iyang bugtong anak unsa pagkaha ang ubang mga butang. Men mga igsoon, dugang pa mga igsoon, ang ngay usab kita nga taas atong kumpiyansa diha sa pamuhat sa balaang espiritu mo nagingon ganiya nga sa atong prayer gitabangan ta sa balaang espiritu, giubanan ta sa Ginoo. Munang giingon sa iyang tinunan, Ginoo tuloy mi unsaon pagampo ang tubag sa Ginoo giagi niya sa bingay, pangayo, panuktok o panghita o ang tubag didto dayon nga mohatag ang Amahan sa balaang espiritu. So siya atong counselor, siya atong magtatabang ug ang atong mga prayer yan ang salaon aron mao nay kung dili maklaro sa atong ang atong prayer dili klaro, dili gyud sibo or dili klaro, ang balaang espiritu mo imuhan-ay ni ana nga mao gini ang moabot sa Amahan mga siya mo sala sa atong mga pagampo ang balaang espiritu. So ang Dios nagsaad nga kita suplayan niya sa atong mga panginahanglan sumala sa iyang according to his riches, di ba? Mga igsoon dili ta magpanuko, dili ta maulaw, ang atong taas ang atong kumpiyansa sa atong mga pagampo. Kay gitabangan nata ni Ginoong Hesus, gihuman na niya o klaro kayo ang Amahan mao gyud ang mohatag og mga maayong butang kanato nga iyang mga pinili ug ang balaang espiritu naa nagatabang kanato. Ingon sa Roma 8:26 gingon nga ni 26, sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibaloon saon pagampo. Ang espiritu mismo mao nang mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo nasayod unsay gihunahuna sa espiritu. Kaya ang espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawan sumala sa iyang kabubuton. So mao na mga igsoon, taas ang atong confident, dili ta magpanuko, dili ta magduwa-duwa, dili ta maulaw. Kay ang Dios puno sa grasya ug kaluoy ug package na mga igsoon na ang Amahan, Anak ug balaang espiritu mao ang atong gisaligan mga igsoon.
Kay dili naman ta mga igsoon mga langyaw para niya. Giisip man ta niya nga iyang mga anak. Sa itong midawat o misalig ni Ginoong Hesus, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Dili sa tawhanong paagi, kundi ang Dios mismo mo'y naghimo kanilang iyang mga anak. Mga igsoon, na may mga panahon nga dili dayon nato makita ang response sa Ginoo, pero lahutay lang mga igsoon. Gidasig ta aning atong gibasa karon nga padayon ta mangita, manuktok. Kita tagbuon sa atong mga panginahanglan. Lahutay lang kita mga igsoon. Magmadasigon, magmalahutayon diha sa atong pagduol sa atong buhi nga Dios. Sa akong nabasa kaniya sa devotional ingon nga ni, we can pour out our needs to God because He wants to hear what's on our heart and He delights to give. But being human, finite, we don't always know what's best. So it only makes sense to us with a humble spirit in submission to Him. Yun pangani, we can leave the answer to Him, confident that He is trustworthy and will choose to prepare what good for us, mga igsoon. So, pangayo, pangita, ug panuktok. Kay gusto ni Ginoong Hesus nga kita mulahutay, mapailubon diha sa pagampo. Dili na to undangon ang atong pagampo, atong pagduol. Mismo gani ang mga dautan nga imong gihangyo, di ba? Atong nadungogan niya, ang dautan nga atong gihangyo, ang dautan nga atong giduulan. Mutabang man gani unsa pa ka ang Ginoo nga maluluyon, buutan ug maayo nga Dios. Siya gayud tagbo mga igsoon sa atong pagpangayo. Pangayo ta sa atong mga kinahanglan ug nagsalig ta sa Dios na siya motubag gayud niya na mga igsoon sa atong pagpangita sa tinud-anay ug andam sa pagtuman sa Dios sa iyang mga katuyuan. Sa atong mga pagpanuktok mga igsoon padayon diha sa pagampo bisan wala dayon gitubag mga igsoon, nagpaila nga wala kitay mahimo kung wala ang iyang tabang. Nagsalig yun ta, dependent ta diha sa Ginoo mo ng kanunay ta mga nuktok. Mangayo ta niya mga igsoon. Mangayo ta kay klaro mangingon diha, pangayo kay kamo hatagan panuktok, kay kamo pag-ablihan ug pangita ug kay kamo makakaplag. Mao na mga igsoon, kita tagbuon gayud sa Ginoo. Labi na gyud mga igsoon kung unahon nato siya sa atong mga kinabuhi. Sige yun sa Mateo 6:33, seeking first in the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahon nato ang pagpahari nato sa Dios ug atong pagkinabuhi nga matarong ug ang ubang mga butang iyarang igadugang mga igsoon. So amen ba mga igsoon? Og amen. Amen, Pastor. Amen. Salamat Pastor Sid ug sakto gyud ang oras. Ampo ta sa atong pulong atong nadungog karon. O Dios amahan nga labing gamahanan, salamat kaayo Lord sa time Ginoo nga diin Lord amo na sang nalakbitan ang imong buhing pulong imo Ginoo nga Lord nga real ginamo Lord masinati Lord ang imong buhing pulong sa matag usa ka kinabuhi nga niya nakadungog imo Ginoo Lord God nga magdanag ang imong pulong sa among mga paglakaw nining kalibutan na Ginoo labi na sa mga sitwasyon nga among giatubang. Kami Lord magmadasigon kanunay mainampuon, manuktok, mangita Lord ug Lord nga ikaw Ginoo taas ang among kumpiyansa, among pagsalig nga dili gid kami nimo bihaan og pasagdan ug ikaw magatagbo gayod sa among mga panginahanglan. Sa imo Ginoo always gyud oo, always amen. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen ug amen.